So, muna ilahang natrabaho ganina sa buntag, guys. Muna ilang natrabaho. Nabutangan na nila og si Parlins. Nabutangan na nila si Parlins. So, isa na lang ang pamaplastar. So far, mo na ilahang natrabaho karong buntag. Naguba to nila diya katong kuan. Akong giingon nga atop diya, naguba na. So, kusog ang ulan. Sorry. Kusog ang hangin niya. Sakit akong dilaw eh. Di tagamay. Muna ni siya. Init kayo eh. Mayo ang timpo. Sakto sad nga ilan na nang gibaklas diya. Basin mahumana nila karong adlaw pagbaklas diha, then maplaster na dayon ang kaning si Parlins tanan. So muna na siya. May update karon. Muna ilang gitrabaho. So magkita-kita na sa taon niya ha, kay maniug to sad mi. We will see you later. Magchika-chika sa ta mga auntie. Sakit kaya akong dila mga auntie eh. Ha? Sakit kaya akong luas na sa akong dila. Nya dinira lang ta magchika-chika ha bahin dito sa atong renovation project kanang ilahang gisugdan na po diya sa ato ang atubangan sa ato ang balay ba. Dinira ko mag-istorya. Kay lagi otron man lagi ang design diya sa ato kuan man na diya canopy siya. Nya. Nabaklas naman to nila katong dinhi sa part lagi sa among part sa among sala nga atong nabaklas na nila. Then karong mga orasa maupasad ko na human og lunch. Ako ra usa kay si uncle na gilakaw, very important niya. Si papang ko, akong papang imbis ugto na mo pa'y paglakaw niya. Nakabalo na gugko nga sayan tuyo dito sa gawas. Din karon kana diha karon may laon ta og maplaster na nila ang tanan si Parlins. Kaning diri dapit sa kanang buraki bali extension sa among sala nga part ba kay mo man toy giguba nga atop. Nya. Mayon to og maplaster na nila ang mga additional nga si Parlins kay ang ilang giuna kanimang dinhi sa bakanti. Kaning dinhi dapit sa may garayan mo may ilang giuna kay mo may bakanti. Nya kaning dinhi nga part sa kanang among extension sa among sala kay napamay daghang baklasonon mo man ay naka diferensya kung mag-renovate ang mga auntie, especially kananay baklason ana kay isbon lagi ang design sa atop mo nay madilatar ang ato ang pagpatrabaho ba, pero handle man sad sa ato ang mga workers nya. Kataon yung nakita ganina medyo gamay-gamay na lang ang kulang nga ma-clear na gyud tong mga binaklas din na, and then sila nalay bahala no kay I don't know, basin lang untag dili lang unta mo ulan usa kay kanang kuan kanang sila nay bahala ana oy.
Dili lang nato unahan ato ang mga workers kay lain man sad na, nakabalo naman sad sila sa sitwasyon no. So mapangitaan naman po na nilag pamaagi sila na bahalaan na kay basin pod og kanang mag-ulan pero hinay lang pero wag pareha man ni gahapon nga kanang medyo galundong siya pero hangin ba malauntag ang ulan paliro niya kay medyo nabay daggagmayng dagom muna karon niya naay mga ginagmay nga tulo kung pananglit mo ulan jog medyo kusog-kusog niya mapangitaan man na nilag pamaagi din na kay sila pa no kabalo naman sila sa ilang trabaho niya naay mga ginagmay tulo dinhi na pod na siya dapit sa among sala katong extension na mo nga sala ba dinhi na pod pero okay ra gyapon kay anad naman taan ang mga tulo nya ako karon kuan pod ko kanang not feeling well pero dili gyud kaayo good not feeling well kay tungod lagi aning nahiluas ako ang dila ba na dili kay ko maka diretso og chika sa inyo kay gahinay-hinay lagi ko kay musangit ba niya maigo koy paskang sakita nakita naman to ninyo no to kung luas ba kani kana sakit Ginoo ko Mario Joseph niya kanang sana lami unta ikaon pero ginahina jud ko kaon kay kuan kanang maigo siya ngan giluas man ko siguro kay kuan kanang tungod sa kainit siguro no sa panahon ba niya abog ana siguro no kay kami ra ba taon diring duang Anthony magkumbati no after sa mga trabante kung mamauli na sila na kami man po'y mag-clearing dito sa gawa sa kanang ilang mga biniya ba o kay di na sad nato na kuan sa ilaha ka kuan kanang mga inana ba kay kita na lang magkalingaw ang nag-clearing kay luoy man pod og iasa pa nato na sa ilang kapoy bahel ang trabaho so mo siguro nino kanang abog init ana bitaw mo siguro ning giluas ko nya karon naghigda gali ko while nagchika-chika sa inyo kay mo lagi to hulat-hulat pod ko sa oras kay naara ba may meeting karon bahin lagi aning among sa tubig bawa pag mi kabalug unsay detalyean ni mga alauna ang schedule dito man tumi dito sa chapel dire gud sa DRBC good nay meeting ba sa mga homeowners bahin sa among tubig nya unya na siguro ko mo adto kanang mga alas 2 na siguro kay ako ro binabilin dire walay mag kuan sa ato ang mga workers nya si papang pod nilakaw unya na siguro ko balag malate ko basta makatambong lang ta dito pakita ta ba kay homeowners members baya ta lisod pud kay dito magpakita dito labi na pod na kay tungod sa tubig ba burag unsa to kanang nganong mobile ito nganong madungagan ang mga bayronon sa tubig mao lagi nang mag-meeting lagi kay para may bawaan nato unsa nganong nainana siya agay sakit gid akong dila sumuro to mga auntie ha ako ang i-update sa inyo karong adlaw niya naghigda ko napadong na siguro ni i-relax na ko ako ang huna-huna akong mata magpiyong-piyong lang pud ko kadyot karong mga oras while waiting sa mga trabante ug mamalik sumuro to mga auntie magkita-kita na sad ta later ha salamat sa pagpaminaw bye ug sa wala damhag gitulo yun ang ulan guys Nya napadyoy hangin. Namo padayon ta sa atong gibati diri mga auntie. Wa gyud ko ganay mo atan og meeting labi na kay gikusog ang ulan. Dili man siya kusog kayo as in makaingon lang kang kusog ba kay gisabayan man sa hangin.
Sumulog ito, imbis mo balik na sila pag trabaho, ulan man. So, istambay sa sila sa pagkakaroon. Kay kung continuous gyud ang ulan, uma na lang sad pod. Wala mi kaatin og meeting ako. Kay dili ko komportable sa akong gibati ba karon kanilagi sa akong dila ba. Nya. Kay taka-chika. So, dinhi na nato humanon na atong video mga auntie ha. Thank you sa pagpaminaw, thank you sa paglantaw, and please do subscribe our YouTube channel Tony and Titing. Thank you so much, and please like, share, and comments. We will see you again tomorrow. Bye.